Mo na native nga bara. Kana may bara gyud nito. Nga bara nindot kayong Wala di bara dito. panahon pa na ni Samson. Panahon ni Samson. Panahon Samson gid. Mo na gibunan ni kulaya. Mayong buntag mga igsoon. Nata diri sa Irene Himalalod. Buhat mi og balay kapanan diri oh. Kauban sa ako mga igsoon oh. Taga from Lipata. John Paul, Brad Ilvin. Oh, Brad Junel. Oh, pre-Elmer ako. Yung nakahod. Elmer. Okay. Uguban pa oh. Sa kauban sa mong Pastor Mike Manosor Bulahan. Ayo, pero musog mo sa Elmer. Kuan ang tagsagi niya. Kana ring dili kigahalo sa lansan. Wala na din usog mo. Busog mo. Dok. Wa pa mo na busog dito. Busog oy. Dahil tinggan mo si Inday ako. Indot isa. Indot kayo. Kana nang sunod si Ginoo mo kurawan. Iba na yun. Imo pug istorya. Ha? Istorya. Signal diri. Abot na mi langit. Kami. Pasad res ko apil ako sa video. Dahil pila mo. Vlog. Aw. Sus pagka nagtungtungag. Ha? Dire ta ngaon tare. Uday dis kanare. Sige. Pas. Dai kanon na re. Tor. Dai kanon na re. Ay, mutin pula ni lang bikir dia. Patro. Boy oh. Suon from Lagataksanon, Luis. Huh? So. Ano lagi? Ano ini? Ano mo na siya? Ana. Tinabangay ni sila, tinabangay para daling na humaning balay dire sa Ginoo. Daga makalag nga sakmit. Sakto berbrad. Kala matutong ano? Nalanginan gini sa Ginoo ning anak sa Ginoo. Oy, agi yan para may nalinis. Hari ni kumulo. Dah. Nantag mo na. Para.
Wala na bang saging. Ini balik. Ay, din na forma dito rin. Saan na kulangan dia mana? Cara kau nak